and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Ay, alas 12 pasado na gud. Asan mo siya? Oh. Uy, si Kati. Hello? Kati, asa naman ka? Kukuan dong, malangan kog uli. Kanang, nagkuyog ming Sofia. Oh, unsa? Maong katog na lang, okay? Oh, sige na, bye. Asa siya? Nagkuyog silang Sofia? Aning orasa? Manglakaw ba sila? Wa sila kapuya silang trabaho? Kung magpakisusi ko, basin sa masuko siya. Ay, amaman ko na lang gid akong kaugalingon kat. Nga tinud-an na silang nagkuyog si Sofia. Og tinarong ang ilang nakaw. Magpaabot na lang ko niya. Moaton ako sa CR. Kahiyon ko. Oops. Oh, hayag pa man ang suka. Oh, sa sala. Wa pa natuog si Papa Franco. Oh. Si Papa Franco, naglingkod. Nagsandig sa silya. Ug nakatuog. Ganun wa makani siya mo palin sa kwarto. Hapit na mag-alas 3 sa kadlaw. Papa Franco. Oh, Pa, uy, nak. ganun wa magkanibalin sa kwarto niyong Mama Cathy. Kuan, kining nagpaabot kong mama nimo. Ha? Wa pa na uli si Mama? Asa day siya? Nanawag siya na ako nga nagpaibaw siya, nagkuyog silang Sofia. Asa man kuno sila? May importante tingaling gilakaw. Oh, hangtod aning orasa? Hapit na mag-alas 3? Basta may kalabot silang trabaho na. Syaro naman sad. Asa man ka? Ari ko sa CR pa. Sagdi lang pa. Gikan ko sa CR, tawagan ko si Mama ko na ay na siya. Ayaw lang eh. Ngadong dili man. Tingaling masuko sa to nimo. Masuko di ay siya o mangutana lang kung hain na siya. Claire, Inigbalik na ako, tawagan ko siya. Malugot taon. Ting trabaho pa bagudrong orasa? naksabta lang sa mama nimo. Grabe sang trabaho Ako ray follow up ni Mama pa. Okay, attorney. Next time, sir, attorney, ha? Okay? Okay, my friend. Saludo ko nimo na. Maayo ka mang muduag bilyard. O maayo sa kang mamilig chicks. Of course, attorney. Pero kagahapon, lain man tong akong nakita. Taas pa tong buhok. Onsa? Ehem. Oh, expected na ka na, attorney. Basta maginoo, pero medyo bastos. Bitaw. Hey, bawag ka ni attorney si Orson. Bitaw, attorney, attorney. Almost 3 o'clock na. Okay. Go ahead. Ingat ka mo. Ditsog pa uli, ha? Huwag sa biglang liko. Okay, ari na kami, attorney. Ihem ha. Dako lagi tong pusta ninyo.
Oh, kira ka ito, ginagmar ka ito. 22,000, race 5, rotation na 2. Kadit lang ha. Murag may nanawag kay ni vibrate ang akong cellphone. Sige, tarawa. Basin og nangita rin mo si Franco. Kadiyot. Ay, si Claire, ang akong anak. Hello Claire, anak. Asa ka ma? Padaw na ko ulit nak. Asa di ka? Nanawag naman kong papa nimo. Nagpahibaw ko malangan ko kay nagkuyog ming Sofia. Asa man lagi mo? May kalabutan na sa trabaho nak. Hangtod ning orasa? Pabuta ko diha Claire. Nagdako pagkaon. Ikapoy ko, okay? Nagpaabot mi ni Papa. Sige. Paabot ako ninyo. Bye. Imo nga nak? Nangita na ako. Sige. Palitag pagkaon. Drive-thru, okay? Anak, good. Unsay paborito? Burger o milk tea. Aha. Si Franco, unsay iyang paborito? Ako. Unsa? Katuog na nagbalik na. Ako na yung magpaabot ni mama nimo. Dili pa. Magpaabot ko niya. Gusto ko magpakisayod. Ha? Sa unsa? Gusto ko mahibaw. Unsa ilang gitrabaho aning orasa. Oh, day Claire. Unsa ilang gitrabaho. Nga wa na may office rong orasa. Ang mga open karon mga butika na lang. Basi masuko ang mama nak. Masuko day siya og mangutana ko. Basi magmakaingon sa mama nimo nga wa kay pagsalig niya. Dili man na sa ingon ana pa. Dis oras naman good. Ikaw nga pa na. Lucky ka, niya ka na gani sa pay. Unya siya nga asawa. Hapit na pag alas 4, tuwa pa siya sa kawas. Oh, may sakyanan nga ni Hunong na pa. Oh, tanawan ako ha. Si Kati na tingali ron. Ay, ang ako intang amahan. Nagdali og tanaw kung si mama pa ang niabot. Day, si mama na nimo. Nagtaksi. Ako na kablihan ha. Nagkabuang taon. Sige na. Pangaon na mo. Nagdakog burger. Unya, di ay milk tea. Ikaw dong. Inom ka aning milk tea? Sige na. Kuwan, kining... Declare. Sige na, kaon na Nag-unsa rin mo si Ate Sofia aning orasa ma. Taisa. Nganong ingon man anang yung pangutanan ako, Claire? Gusto lang kong masayod. Mauna gitudlo si mong amahan? Kati! Masa gisugo ka ni mong amahan, ha? Nga mauna ipangutanan ako? Uy, labot si Papa ma, uy. Claire! Gusto lang gud kong magpakasayod. Pero kung dili ka musulti, okay ra. Sorry, pero... Gikan pa taon ko slapoy na kong trabaho, uy. Unya, ingon anak ang imong pangutanan ako. Murag doon na kay pagduda. Taon hapo taon kay ko, day Claire. Ayaw ko pangutan ag sama anak nga pangutana. Nga murag nagdaog pagduda. Mama Kathy. Please lang yun, anak. May kayod kog maayo. Overtime. Kutob sa akong mangimo. Ulog-ulog sa mga customers para lang yun makatip ko. Sakitan lang ko ba makadungog ko ang mga klasihas pangutana? Sorry, ma. Sorry po, Inday. Sorry, Inday, Claire nga. Nitaas ang akong tingog. Tungod lang na sa akong kalapoy sa trabaho. Dali na dong, Franco. Magsahota ni ining burger og milk tea. Kuwan, kining... Kuan kining unsa man na? Sama di ka mo kaon? Sa di ka mo inom aning milk tea, di ka ini kay iyabong ko ni. Mukaon ko ng burger day. O, minom sa ko ng milk tea. Ano ba? Hangyo lang taon ko. Ayaw ko pa sa puta ninyo. Kay kapoy taon kay ko gikas trabaho. Tan-awa ra gud uon sa narong orasa, ha? Alas 4 oras buntag. Unsa man di mo maluoy taon nako? Bitaw, day Claire.
Dali day. Magtunga ta ning burger o tunga ta. Tunga gud uy tagsa ta. Na may kang Inday Claire og inguman milk tea. Duha man na. Kay magsaho ta aning usadong. Oh. Like, Kuan kanang usaram ni kay Struday. magpuli-puli ta anang usa ka straw. Uy. Yan naman hugawan ka nako. Ha? Ugawan ko to dili uy. Tagsa lang unta tag stroma, likay sa COVID. Ay para nako uy, para nako og ma-COVID ko tungod lang ni Franco. Oh, okay ra jud kayo ko nak. Day Kati. Uy, si Bayotik. Naan na siya. Bayotik! Bay! Oh, Bay Franco. Yan, nisayo ko aron nga kung doon na kay isugo na ko, ay andam ko. Ay, Oh, nangupaw man. Ano ko, oy? wa, bay. Wa. Si Kati Rasad, na problema ka nga alas 4 na subuntag na uli. Nganong nahibaw mo ka? Ay, si Kulas Bayot mo'y nagsulti na ko. Unsa? Sa'yo ko di mong nanawag. Kuan day pa ka ng pasidaan lang ko daan ha. Kay kuan ba ka ng in case ba manawag nimo si Franco kundiin ko human akong duty ing na nga nagkuyog ta. Ansa? Alalay man ka ta. Uy, kasi ka ng... Mao na itubag kong mangutana si Franco, okay? Kasi? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!